Yes, because of you, you've ruined my Auntie Evangeline's life. And this is how I look at you. I release you, and I now forgive you. Sini Jenny. Aduna ako'y usa ka mahinungdanon nga butang nga gikinahanglan akong ipaambit. Kini usa ka pribado nga hilisgutan. Gusto na akong buhaton kini sa milabay nga pipila na ka mga adlaw. Ibansay-bansay ko kini pag-ayo. Sa katapusan nakabuot ko ra ang dili mausab nga pangkatapusan. Ako mismo ang mihimo niini nga desisyon. Kung nasilag ka sa usa ka tawo tungod sa pagpadayag sa kamatuoran, idirekta ang imong kasuko kanako og sa wala nay lain. Gibuhat ko kini tungod kay hinigugma ko gayud akong kaugalingon. Og usab hinigugma ko ikaw, kamong tanan gikan sa kinailan man niining dughan. Matag usa ka nato kinahanglan nga dili mo tugot sa ngilad nga pamatasan. Sultihan ko ikaw. Ania kini. Gikasilagan ko akong apuhan nga si Lulu Paulo Padilla Fernandez tungod sa sexual nga pag-abuso o pagmabdos sa akong ayaan Evangeline. Iyaha mismong anak nga babayi. Wala ko nahisayri unsay nahitabo na kaniya o asa na siya karon. O kini nga Kini kay parehong dakong ikauulaw o hilabihan kay iskandalo alang sa pamilyang Fernandez. Walay bisan kinsa nga nagbutsyag kabahin ni ini. Walay usa nga naghiskot ni ini. Gilubong ra. O walay usa nga nagpakabana. Bisan akong amahan mismo, walay nahimo alang sa iyang kaugalingong igsuon mismong babayi, diin nakapasuko o nakapahunla kaayo kanako. Eksplika siguro kini maong namatay siya puno sa pag-antos. Nagpuyo siya sa makahihilo nga kinabuhi, sa mentalidad, emotional, espirituhanon ug lawasnon. Ang iyang kinabuhi kay usa kabuhing impyerno. Daghang nitakboy niya nga sakit nga dili masabtan. Siya adunay leukemia, issue sa circulatory, nagpanghubag nga glands, liog ug kamot, emphysema, hubak, taas ug ubos nga presyo sa dugo ug daghan pang matang. Karon
Mao ang adlaw. Kining kaliwatana nga tunglo kay matapos karong adlaw. Dili ko gusto nga bisan kinsa kaninyo, inyong mga anak, o mga anak sa inyong mga anak, makasinati sa akong nasinati. Oo, gipasaylo ko ang batang lalaki nga nagmolestya kanako. Apan dili na ko makalimtan ang nahitabo. Anaa gihapon kini kanako. Nakaapekto kini sa akong emotional og mental nga bahin. Og tingali adunay pipila ka nato nga nakasinati sa susamang butang. Apan gitago kini sa ilang kaugalingon aron malikayan ang kagubot sa pamilya. Nang hinaot ko nga ang akong lula sa akong amahan, Auntie Evangeline, og akura ang mga individual nga nalugusan sa Fernandez nga bahin sa akong pamilya. Manghinaot lang ko. Nagampo pud ko nga wala sa akong mihos nga kabanay. Bintaha kay wala ako'y nadunggan bisan usa. Bisan kinsa kaninyo, ayaw lang ko pahibaw bisan unsang bahin sa pang-abuso kay ibutsyag ko gayud. I'm telling you. Akong ayaan, Evangeline, gilugos sa akong apuhan, Lolo Paulo, og ako kay gimolestiya sa anak sa usa ka higala sa akong pamilya. Dili ko gusto nga anaa pay mosunod. Og ang bata nga naghilabot kanako kay susama ra kamig pangidaron. Mapasayloon ko tungod sa ihang pagkabata. Murag 7 o 8 ang ihang pangidaron og wala payhanaw sa ihang mga aksyon. Tungod sa kamatuoran nga ako gimolestiya kay nakaapektar pag-ayo kanako. Sultihan ko ikaw. Gusto kong maghuna-una, bisan tuod dili ako Diyos o ang universo, nga ang akong apuhan nagpadayon unta sa pag-anto sa impyerno kung ang impyerno tinuod man. Diin akong gidudahan. Kung bisan kinsa kaninyo nga masilag kanako tungod niini, damn you. Ya, ako nang usbon. Fuck you. Wad ako nga imong higala, kaila, parente. Dili ko gusto nga makita usab ka dinhi. Nagbanaw akong luha sa dihang nahibalaan ko ang tanan o gidala ko kini hangtod karon. Nang hinaot ko nga kini nga panumduman kay mudagayday sa katapusan o mubiya kanako sa paglabay sa panahon. Kini nga mga sexual nga pang-abuso nagakaylap tungod kay padayon kitang nagtago sa panghitabo, sekreto. Dili kita tigsumbong sa mga otoridad sa pulisya. Usa ako sa pipila nga kahibalo sa nahitabo tali sa akong apuhan o sa akong Auntie Evangeline. Gipahimot-ngunan ako nga dili isulti kini sa bisan kinsa. Nag-alinga sa ako hangtod karon sa paghunauna. Kabahin niini. Nakahilak ako sa makadaghan. Gikasakit ko ang nahitabo sa akong Auntie Evangeline ug sa iyang anak nga may diferensya sa panghuna-una. Si Pupoy nga namatay mga pulo na katuig ang milabay. Sa susamang higayon si Pupoy kay akong uyuan ug ako usab nga igagaw. Dako ang akong paglaom sa akong Auntie Evangeline nga nahikaplagan ra unta niya ang kalinaw alang sa iyang kaugalingon. Siya ug ang iyang anak kahilabihan nga nag-antos. Ang akong ayaan makabaton untag mas hayag pa nga kaugmaon kung kini nga krimen wala pa nahitabo kaniya. Siya kay usa ka mata nga tawo nga maalamon ug anaay matahom nga espiritu. Aduna ako'y dakong pagdumot sulod sa akong kinailadman ngadto sa akong apuhan nga lisod isalikway. Salamat kay patay na siya. Sayo unta siyang gikuha niining kalibutan na gikan sa iyang pagkahimugso. Sa akong huna-una ang hinungdan nga ako naapektuhan pag-ayo tungod sa akong nangagi ug tingali ako gikamulo pa sa paghimo sa panahon nga kini nga iskandalo
nagpanghitabo. Ang akong amahan siguro nagkabalaka ug nahasol pagayo ni ini. Wala gid siya mihisgot bahin ni ini, ni bisan kinsa lakip ang iyang asawa, akong inahan. Ang iyang pagkamasaypunon, nahimong hinungdan sa iyang kaligut-gut, diin nakaapektar sa iyang generic makeup, ug dayon nahimugso ako. Natawo nga nahugawan sa ngilad nga kaagi taliwala sa akong lulo ug ayaan Evangeline. Kini nga panumduman nagpanuktok kanako baguhay lang. Gisulayan nako nga masabtan kung nganong naapektuhan ako pag-ayo sa nahitabo. Murag dili nako mawagtan kini sa paminsar ug emosyonal. Kini nakasamok kanako ni ining milabay nga mga adlaw, baguhay lang. Ang akong lulo, ang akong lulo usa ka palahubog piece of shit. Ana siya'y bahid kat sila. Gituhuan ko nga ang mama sa iyang inahan nalugos sa usa ka katsila sa panahon sa kolonisasyon sa mga Espanyol. Halos kanunay akong lulo hubog. Matag pahimulos niya sa akong auntie Evangeline. Pasensya na sa pipila ka pinulungan nga akong gigamit dinhi. Dili na ako mapugngan ang akong kaugalingon. Nasuko kaayo ko, emotional kaayo ko karon samtang nagsulat ni ini. Katungod mo nga mahibalaan ang kitiniuran sa nahitabo. Nang hinaot ko, dili nagsulat. Naghiskot ni ini. I just thought of it. Nang hinaot ko nga pinaagi ni ini nga pagpadayag akong mahunong o mapugngan ang mga sexual nga pag-abuso. Nga daw nagpadayon nga gapanghitabo. Ayaw ibaliwala kung nagsuspit siya ka sa usa ka butang. Lihok sa angay himuon. Sama sa giingon sa panuldihon. Ayaw tuguti nga makaipsot kining mga bastardo sa pagpatay. Kay kung mao, magpadayon kini sila sa pagpasipala sa bisan kinsa sulod si ilang tinago o sikretong gilakwan. Siguna sa akong gihiskot kani adto. Wala ako dinhi aron higugmaon o dayigon. Aniya ako aron usbon ang atong panglantaw ug ilisdan ang paagi sa paglakat paingon sa atong padulngan sa usa ka maayo ug mas hayag nga kaugmaon. Dili ko eksapayan kung ganahan ka nako o dili, wala ako'y pagtagad. Oo, wala ako'y pagtagad kung unsay imong pagtan-aw kanako. Gusto kong mutabang pag-ayo sa atong kaugalingon aron mabag-o ang kalibutan, ang atong kalibutan, imong kalibutan og akong kalibutan. Gusto ko nga ikaw, ako, kitang tanan adunay makatagbaw nga kinabuhi nga atong matagamtam. Sigurado ko nga daghan kanato ang daot, pusgay o unsa pa ang imong tawag ni ini. Dili lang sa sexual nga pag-abuso kundi dili sa ubang mata nga pag-abuso. Dili paulahi ang hingpit nga kagawasan gapos sa mga nangagi. O nakatilaw na ako dakong kagawasan. Apan nahunong tungod sa nangagi nga panghitabo nga nagpanuktok sa akong pultahan karon. Holy shit. Yeah. Nagtuo ko nga nahuman na nako ang pag-ayos sa tanan sa akong kinailadman. Gusto ko lang mapagawas kini sa akong kaugalingon. Himoa kini alang sa paghunong o paglikay. Sa unsang nahitabo, nakalimtan ko ang sayop nga binuhatan sa akong apuhan nga dugay nang naghasol kanako. Nakaingon ako karon nga napasaylo ko na siya. Ang pag-ayo sa kinailadman, mao ang akong tumong aron makabot ang emosyonal nga katagbawan sa kinabuhi. Kinahanglan akong putlon ang siklo sa mga orom aron dili na kini mapasa gikan sa henerasyon karon ngadto sa nagsingabot. Ang resulta sa atong pagpadako, mga kasakit sa nangagi, mga trauma sa mga naagian, mga tunglo sa henerasyon ug uban pa, gusto na akong kini mahunong na. Sa higayon nga mapasaylo na nato kadtong mga tawo nga nakasala kanato hingpit nga pag-abunda ang atong makabuot. Gusto ko nga mamaayo kita sa hingpit. Mao ka na ang pinaka ulahing tumong nga gusto na akong makabuot. Manghinaot ko nga
makitaan nimo ang imong hapod. Usa ko ka babae nga may prinsipyo. Ako ang tipo sa tao nga dili mo dapig sa mga tao nga napamatud ang sad-an bisag ako pa mismong kapamilya o parente. Nagatuo usab ako nga kung nakahimo ka sa usa ka krimen, kinahanglan nimong antuson ang mga sangputanan. Nakabuhat og krimen, mukumpisal, muhural, o kinahanglang mapriso ka. Unsa akong mga pamalikas, panagsara ko mamalikas apan dinhi ranako kini ginabuga. Gibuhat ko kini aron mahatagan ko gimbug-aton ang pagpahayag sa akong tinuod nga emosyon. Mga emosyon. Dili ka ganahan niini, halabiya. Hinaot nga kamong tanan makaplagan ang gugma, kahayag ug dakong kalampusan. FYI, dili ko tigbuhat og voodoo nga butang. Gibuhat lang kana sa mga tawo nga dili maisugon nga moatubang sa realidad. Bisan ang pamalbal og tanang maniobra, dili ko kana ginabuhat. So, sa ingon ini ra nga gilayon sa akong maniobra. So gusto ko lang mahabwa kini sa akong dughan og tibuok kong kalawasan. Ug palihog likay ang pagpadala og mga mensahe kanako bahin ini. Para klaro gyud. Ayaw ko padadi og sinulat sa akong messenger bahin. Ani nga hilisgutan aron mo sukmat. Ayaw gayud. Dili ka ganahan ako karon og samot nang dili ka ganahan ako sunod.